Alam niya itong mahiligong mag-food trip dahil sa kapagkaos dakman sa Lapu-Lapu nga inyo gumangayang tilawan. Nasairan nga dugo ko no sab kini sa katawhan dumikan sa iyang kalami. Kung may puto bumbong sa Kulon ug sa Carbon Market, may baligyan na usab niini dito sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Ato kining tilawan kay siguradong lami siya. Sa may Umpad Street sa Opon, nahimutang kining gamay nga cart nga namaligya og puto bumbong. Timailhan nga nangabli na sila mao ang nag-aso-aso nga steamer sa puto bumbong. Ania ang pamaagi sa paghimo sa kinaham nga puto bumbong. Unang giandam ang upipilit o gibutang sa kawayan. Unya, lutuon kini sulod sa 10 minutos. Kung maluto na, huson sa kawayan, sunod paligiron sa kinudkod nga lubi ug dayon isulod sa steamer aron pabiling init. Kung aduna nay mopalit, butangan dayon og cheese ug kondensada. Himalita ng ilang puto bumbong matag Sabado ug Domingo. Mapalit sa usa ka gatos ka pesos ang matag unom ka buok. Gani, mo sobra sa 50 ka mga styro boxes ang ilang mabaligya matag weekend. Nga problema launa sa hapong ito alas 10 gabi Maura, dagan man naglinya. Uban ni Lian Sinkulan o Cleofer Lumayag, Luan Merondina, Balitang Besdak.